Kisa na naya? Kung mama mo akong pasukat kaya di ako target at bango ato. Sige. Ako nang basahon ron, ha? Di ko madungog sa radyo, boss. Waman tayo hunghong po. Di mo madungog sa radyo ang pamilya, boss. Kanang makalarma ka. Uy, pastilan. Time pa. Kuhan lang. Tawagi lang ko niyang alauna, ha? Oo, boss. Sige. Salamat, ha? Salamat. Sige. Anong di ko madungog nga. Perting tinawa niya. Okay, mga palangga. Mag-alarma na ko kay ultrasound na. Maliit na niya itong mga suki, mga palangga. Di ara, ako una hugbasa kining baluyet. Violet, no? Baluyet naman noon eh. Muna akong ipadalas gihulngan gahapon. Unya, may biyahe gahapon, god. Mga palangga kay matod pa doon to'y bagyo, god. Mga palangga, no? Kining atong special karon mao ni mo sagang sa bagyo. Bagyo sa kapildihan ba? Sige, katong mga katong mga nagkupot sa tong bag-ong alarma guide, kana nindot na inyong kuan. Kanang inyong alarma guide diha, kuha dai. Tagaira ko katong baluyet dai. Katong baluyet dai ba? Violet dai. Tagae ko ato day. Kay wa ko'y baluyet ari day. Kini. Mao na ni. O ni ang akong ialarma karon mga palangga. Ano good? Mao ra good ni. Kini. Kining violet, green, unya white. Violet, green, white. Violet, green, white. Violet, green, white. Violet, green, white. Unya kining igagaw pamilya silingan. Igagaw pamilya silingan. Igagaw pamilya silingan. Igagaw pamilya silingan. Onya teacher, police, pilot. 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 Onya violet, green, white. Violet, green, white. Violet, green, white. Onya igagaw pamilya silingan. Igagaw pamilya silingan. Igagaw pamilya silingan mga higala. Daga salamat sa tanan nga mga naminaw karon mga palangga, ha? Og mga adlaw. Sugat mo siguro alas 8 sa buntag na ako na sa may kuprasan kilid sa plaza at mas munisipyo pinamungahan. Alas 9 tadi sa Aluginsan simbahan nga Katoliko sa may entrance gate. Ay alas 10 tadi sa Barili 7-Eleven. Alas 10 media di atas Dumanhog. Aga alas 11 di atas Ronda, dayon Alcantara, Mualboal, Badjan, Alegria, Malabuyok, Hinatilan. Daga salamat ninyong tanan. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kailang inyong tatang Melchor. Ibilin ko kaninyo kining gabayan sa pag-alagad. Magnilong baay kita sa pagpaubos kay bulahan ang magpaubos kay siya ipataas. Alaot ang magpataas kay siya ipaubos. Ang buotan ang magibuhaton sa lugoon, mabuhat mo sa lula diyang galon hangtod sa sunod di gayon. Dahil salamat sa pagpabinaw. Bye-bye! God bless.